Kumon yun nga madungog na ko na, na description sa tao kanag yung muingon ta na nobody is perfect. Nobody's perfect. No, na, no. Mutuo mo, anak. Nobody is perfect. Di man kita perfect. Ilingi ay mong tupad yung na perfect ka. Nobody is perfect. Pero sa tinud-an ay naabaya sa atong ato ginang longing, inner longing, kanang gitawag o ma-perfect on tata. Maubitan na inig-exam, ning kamot kita nga maka-answer sa tanan, nga lipay kita ma-perfect. Naagina na to, nga joy, banga gusto tang ma-perfect. Kana mga dalaga, gusto na sila perfect ilang body. Bisang ganit ka mo, perfect ang akong kilay, mayong pagkabadlis, mayong pagkakolor akong buhok, perfect yun unta. Sige kita, ang atong effort is to become perfect, pero magsige tag ingong nobody is perfect. Ang Ginoo, gitagaan ta niya og paagi. Aron gyud tinuod tang ma perfect. Ningon sa siya diri, kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Sa in English ani, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Hingpit ba? Why sayop? Why flaw? Ana no? Niya. Unsaon man pagkasimpulas gihimos Ginoo, ingon siya, higugma alam ng inyong kaaway. Ang makapaperfect din nato kanang higugmaon nato atong kaaway. Tanawa, og mahigugma kasi imong kaaway, unsa may mahitabo sunod, wa nagi musaway nimo. Perfect na ka. Pero pangaway, di ba bisag maayo ko yung pagkabadlis imong kilay, sa wayon lang gyapon na, bisag manindot pa na kayo pagkahimo imong balay, pangitaan ginagsayop. Oh, basta mangkuan ka, basta mangaway ka, kanang imong giaway, maunay mangitag sayop ni mo, adin adyog ka ma-perfect. Pero kanang nagsigig saway na to, niya ato lang yung sigihag, kanaganing hatag og maayo, muabot yung panahon nga, mudaig na, ah, wala na. Perfect na. Sige, lingay mong tupad. Ingna, gusto kang ma-perfect? Sige. Simple na. Love your enemies. Muna, sa unang pagbasa, gidescribe ni San Pablo, ingon siya, kamong taga Macedonia, nahibaw ko nga gidamagan mo sa tanang kasakit o tanang pagsulay. Apan kay nagsunod mamos Ginoo, nagsubra-subra sa dang inyong kalipay. Nya tungod aning inyong kalipay, bisag kabos kayo mo, nagsigi mog tabang nga risalaing mga simbahan nga akong gitukod. Nindot kayo, no? Kanideng taong malipayon, ang sabayin, manggihatagon. Kanang mga tao nga dili malipayon, daw. Oh. Basta malipayon, bisag pubre, manghatagin na, basta malipayon. Nya kanus aman ta malipay, kung makafil ta nga, gihigugma ta, ug nahigugma sabta. O nya aron sa onimo pagkalipay, ug naa kay kontrang duha kabuok. No. Malipay pa ka na. Labi na diyog mahimong upat. Upat ka buk imong kontra. Upat ka silingan. Galibot sa inyong balay. Kontra ni mo. Malipay pa ka na. Bisan gani din ni simbahan. Musimba ka. Yan niya ni mong kontra din him. Nyangi mo pag yung kontra. Ang pari pag yun. Naansam mo. Din na diyog ka malipay. Niya mo ingon ang pari. Palit mo slat. Amo ingon ka. Bahala ka. Dahil mamatay ka pari. Okay. Di kong palit. Nya kinsa may alkansi ana? Kinsa alkansi? Ang nahigugma o ang naglagot? Oy, kusogay na natong ingon building maglagot. Building yung maglagot. Ana ay yung lagot-lagot niya, higugma. Nakaron unsaon man paghigugma?
ang una ginatong buhaton basta mo higugma ganita ato ginang alagaran. Kanang atong gihigugma alagari. Bisan pagwa ka mo bati o kalipay diha niya, alagari siya. Kay maunay unang buhat sa gugma ang pag-alagad. Kamu mga ginikanan, higugma ba mo sa inyo mga anak? Kinsang mga ginikanan na din nga na higugma sa anak, ta sa kamot. Okay. Nya, sige mo alagad sa inyong anak o sige sugo. Kinsa din hing ginikanan nga wa gyud kapanugo sa mga anak, kasige lag alagad ta sa kamot. O tanawa, mga buangon lagi mo. Ingon mo na higugma. Nya ngano sige hang manyog sugo. Mao na ang resulta hinon mayaw-yawan, makasab-an, usahay pa malatusan, makusian kay manugo manggon mo. Ang gugma dili manugoy mo alagad. Na si Kristo ay ang gugma sa Dios nga nagpakatao. Unsay yang gingon? Mi anhi ko aron pag-alagad ug pagpakamatay. Mao na ning ikaduha. Ang nahigugma anda mo antos ug magpakamatay sa iyang gihigugma, dili mo paantos. O kamo mga ginikanan, balik yapunta ninyo, nahigugma mamo sa inyong anak, naaraba mo'y termino, ako amang ko'y anak, kamo ramay na'y anak, naaraba mo'y termino nga ingon nga, disiplinahon ko na, usahay inyong paludhon, ako, perting linuhuray na ko sa una, na dili lang paludhon, latuson pag yun, kay disiplinahon. Gugma pa kana. Eh, tubag. Ikaw dili sa nabuhaton pa dir, yabag sa nang utok ana, kisay gaingon. Kisay gaingon. Tanawa o, kana mga linatos nga anak, tanawa, di ba maunay mga, not all ha, pero kasagaran, mahimo mga buangon sa katilingban, mga maldito, mga troublemakers, pangutana nang naaspresuhan, di ba kasagaran na nila, dinapog, sinagpa, pinarok ang o, dinukol ang o, na naaspresuhan karon. Kay ini kadagko, mangisog po sana sila, kay matakdan man sila ng inisog, ay, piti-piti sa dayon. Ah, mauna ang resulta, nang aprisog. Tanawa ang kanang mga buangon na tao, sama na mga drug addicts, kanang mga alcoholics, o kung sa padiha. Inigabot ana nga to sa rehab center, kung sa may buhaton. Tagaan gin sila sa tanan nga positive approach. Di ginahisgutan ang negative, kay kung mo hisgot ang negative, matrigger man sila. Nya kanusaan abuhaton inigabot na sa rehab adto sa rehab human na damage na so kun mao man ay gikinhanglan para ma-restore ang wholeness ang health sa usa ka tawo nga naguba ng utok tagaan man di ay positive nga mga actions words and actions ang gugma mo demand sa daana na kung nahigugma ta, muhatagitag positive actions and words sa atong gihigugma. O na siya. Kini yung pagpamalit ninyo sa lahat, positive ni negative. Yan, namalit na mo. Aha, namalit na. Ang wak mo palit, way gugma. So, ang atong halin sa atong SBF dag kagahapon as of yesterday ning abot na og 26,221 slots. Oh, pakpak. Na line of 4 na lang ang nahibilin, 49,776. Nya sa ako sang gihangyo nga karong anniversary nako sa akong pagkapari karong 22, duha na lang kaadlaw ang kuwang. Nangayo sa kuwad, palit mo slot, niya labing maayo kung mupalit mo og 19 slots challenge.
nga worth of 9,500 or a round off na lang ng 10,000, 19 slot challenge. As of yesterday, niabot na sad og 69 ka 19 slot challenge. Oh, fatpa. Nangandoy raman unta ko nga sa isinta kabuok kay ang akong unahona, ang akong edad 60 naman karong tuiga kung makaabot pa ko November 24. Nindot eh, no? Niabot naman ng 69. Ah, himuan na lang na ninyong 120. Ah, di ba? Himuan na lang 120. Times 2 na lang. Aron ditso. So, basin pa. Kini, bisan ka mo, maghuna-huna mo nga na ay mamalit og slots. Yan, i-increase ng atong halin sa slots. It means, makabayad-bayad na ta sa atong project. Dili ta ma, kuan kayo, dili kita ma problema sa pagbayad. Nalipay ta. Mao na gipasabot ni San Pablo na ang inyong mga tabang bisag kabus kamo nakalipay sa atong simbahan, nakalipay sa atong katilingban. Kaysa magsigitag demand. Mao bitan na kanang simple kayo ha. Unsay makalipay sa tao nga dunay utang? Paninglan o dili paninglan? Kana bang nakay utang ba? Unsa may makalipay nimo? Paninglon imong utang o dili ka paninglan? Kanang dili paninglan kay bawo mo anoy. Nya nganong maningil magyugas utang, nga kahibawo man kang makahatag nagkasakit sa imong isig katawo. Nya sa dihang nasakitan siya, wa man sagit siya ikabayad na makak aron lang kadili kayo mangisog. Pagpamakak niya, imong gi paningil kini saad man nga sunod buwan na sad kuno. Pag abot sunod buwan, bakak raman to, na makak na pod siya. Unsa may nahitabo nimo, malipay pa ka, ikaw na ningil. Wa sad ang imong kalipay. Nya kay di naman mo malipayon kamong duha, di na mo ganahan nga mo tan-aw sa usag-usa. Mao na ang kanang na ang utangan, ikakita niya nga nagdanga-danga na tong maningilay niya, musimang og agi, di na mo, dili, amuli, mutipas ba, dili na ba musugat, kaya di naman kaka, ako pag atubang siyang naong, ikaw san nga nagsigig paningil, kakita kang nisimang siya, magsigi na sa kagayon, tuan ng animal, ay nilihay ng animal da. Muna, utang, lipay, unya, bayad, likay, ano? Unya, unsa may sugo ni Kristo para ta malipay? Kun kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Kana makalipay gina siya. Nya, unsa man? Sugot mo ana dili. Hoy. Dili. Ah, wa mo ikalipay. Pero duna sa siya gisulti, ingon siya, aron san mo makalipay? Kamusang nang hulam, siguro agyod nga, aw di kamong misaad, siguro agyod nga, tumano ninyo ang inyong gisaad. Pagpakamatay sa daanang maong saad nga tumanon gina. Una, kining mga sugo sa Ginoo, dako jud kay ni siya og ikalipay. Kagahapon, ming tambong ko sa installation sa akong classmate, si Father Mar Balili, sa iyang pagkarektor sa Seminaryo Mayor di San Carlos. Nindot kay na nga assignment, pero lisod lang. Pero ang ayan sa Father Mar, anak kay Maem na siya. Kami og i-assign mi diha, tingali, magkapakapagit mi. Adi masad mi mo qualify, no? Ang among mga qualities. Dito sad mi mga classmate. Paghatag na og murag talk ni Father Mar, pag humanas misa, pag dayong human, nihilak siya tungod sa iyang pagbiya sa parokya nga iyang gimahal. Ug matod pa niya ang iyang pagka-assign sa parokya sa Buhisan, one of the best chapters in his life. Nya, hilak siya.
Siya ay human naman ta maghinilakay. Ingon pa siya, human naman ta maghinilakay. Di na lang ta manghila ka. Kaya dito mo sa dang tagabuhisan, naghan magay sila. Niya naingon din siya pagsigin na niyang to. Kamong tagatuo, kamong tagatuo. Nagoy, hilak mo na igyapon. Unsa may nakapatandog sa iyang kasing-kasing, dili baya mga dato ng tagadiha. Og naaman tingali, pipila lang kasagaran, mga mag-uuma, nag-drive ang mga habal-habal, mga pobre kaistanan, pero nasinati ni Father Mar ang grabing pagmahal nila o pagsuporta sa simbahan. Nga gani, sa ilang kakabos, tampo-tampo sila, tag-20, bisag pila lang matampo, o misaad ang tagabuhisan, ang botog, dili ba na sila mga bakakon ka? Nga mutabang ni Father Mar sa iyang pagkariktor, pinaagi sa paghatag o hinabang na financial aron ma-improve ang ilang qualities pagkaon dito seminaryo. Mapunaan ba? Kaya sagaran na nigo seminaryo na ay mga mantinil nga kaon, pero hinon, ikumparar ang kaon sa seminaryo o sa prisuhan, layo rasad kayo. Pero ilag yung i-improve. Nga tabang kuno sila. Tingali, magda silag baboy dito kada buwan or manok baka ha. Pero financial man, ilar dito'y pamaligya ilang baboy, ilang mga tanom niya itabang nila sa seminaryo. Kinisiya mo ni ang paghigugmaay. Makalipay, makatuod ang luha sa pari tungod sa kalipay. Kamong mga bana, sulay rago na ninyo, ayaw gyud mo pagbuhat og mga butang ng inyong asawa dili gusto. Bahala nag masakitan na mo, sige lang gyud mo buhat sa mga butang na gusto sa inyong asawa. Ang samay mahitabo, mag-uol ang asawa o malipay? Niya, ang samay mahitabo sa bana, mag-uol. Mag-uol. Ay, siya nakibag sige kagbuhat sa gusto sa imong asawa. Eh, imong asawa, buangon kayo sa na. Pero sige lang yun. Sige lang yun. Sige lang yung buhat. Muabot yung panahon nga kanang imong asawa mulipay sa nanimo kay magsigi sa nagpangitag paagi nga ang imong gusto mo'y matuman. Hangtod maglumba na mo o buhat nga mahatag ang gusto sa usag-usa. Anha na diha ang gitawag o perfect family. Perfect relationship. Matod pa ni Kristo, kinahanglan mong magmahingpit sama nga inyong amahan hingpit. Kanus ata mahingpit kung kamauna tang muhigugma sa atong kaaway, kamauna tang muhatag o kalipay sa mga tao nga naghatag nato o kasakit. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na siya, so good karon, lipayon tika. Sige na. Bahala mo diyan sa unang iyong pagbuhat. Ginaman, indog na ta.